Naka-full alert status ang Police Regional Office 11 human sa pagpamomba sa Sulu ni atong Biyernes. Samtang mas gipahugtan pa sa Task Force Davao ang mga checkpoints sa Dakbayan. Nakatutok si John D. Esteban. Kung kaniadto, silipon lang sa otoridad kung kinsa ang sakay ug mga karga sulod sa mga sakyanan. Karon, paablihan na gayod ang pultahan hasta compartment sa sakyanan ato sa checkpoint sa Davao City. Ang mga bagahe, kuti nga ginahiling. Hugot usab ang pagbantay sa Task Force Davao personnel sa mga butang nga ginapaagi sa scanners. Lakip mga pasahero, ginakapkapan. Ginasiguro sa otoridad nga walay makalusot nga mga daotang elemento sa syudad, ingon man mga kontrabando, labi na eksplosibo. Gipalig-o ng seguridad, human sa nahitabong pagpamomba sa Sulu, diin 8 ang patay, 12 ang samaran. Pag may bombing kasi, imminent ang threat na baka magkaroon din ng bombing similar scenario sa ating lugar. Kaya kailangan ma-inspect natin na thoroughly yung mga vehicles na pumapasok. Hinuon ang mga motorista, mituman ra sa gipatumang security protocol. Medyo nang nakaraang araw, medyo hindi ganito na ina-open yung mga doors natin. Noon, iubos mo lang yung window, tama na. Okay lang sa inyo? Okay naman. Para? For security, para naman sa amin yan, di ba? Diri pa lang daan, ma-secure na ta ba? Pag sulod pa lang nato diri sa Task Force Davao, safety na ta, wala na tayo kahadlokan. Abot na sa sulod, murag diretso na atong trabaho, wala na tayo hadlok. Nagpatuman usab ang Task Force Davao og lockdown ni adtong Sabado aron mapugnan ang spillover sa nahitabong kagubot sa Sulu. Lockdown lang, mga 10 minutes nag-lockdown tayo. But while nag-lockdown, nag-inspect na tayo. Then after ng 10 minutes, we transition to thorough inspection. Ang Police Regional Office 11 naka-full alert status. Ubos sa maong alert level, ang mga leaves sa kapulisan gipang-cancel o gi-extend usab ang ilang mga duty aron hugot nga mabantayan ang nagkadaiyang lugar sa area of responsibility niini, labi na sa mga lugar nga ginadagsa. Yes, ma'am. With regards sa ang status ng full alert, ma'am, with regards dito sa administrative matters, ma'am, it should be 100% ng ating personnel. Then with regards naman sa operational matters, ma'am, so dito heighten po tayo dito sa ating security measures, lalo na po sa checkpoint and choke point. Mas gipakusgan usab nila ang ilang intelligence monitoring, target hardening sa mga vital installations aron masigurong luwas ang tanan. Bisan walay direktang hulga sa seguridad sa rehiyon, dili daw angayang mag-relax ug magkumpiyansa ang kapulisan tungod sila sayod nga sila ra daw ang ginabantayan sa mga terorista. Panawagan usab nila sa katawhan ang kooperasyon ug pasensya sa ginapatumang seguridad. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.